Hey, check this microphone sound. Mangapi sa ta guys, mangapi guys. Oh, pangapi. Mangapi sa miha, mangapi. Oh. Bisag init kay mangapi mamidre lahi mi Cebu. Mangapi kita. Oh. By the way, Pads, kanang naay ni comment sa YouTube ug sa kuan, yo sa to? Box. You Prince ni comment nga puro ra ta mga Bisaya ug Tagalog, di daw ta ka mamukantag in English. Oh, mao nang karon atong suwayag tirada in English niya. Bisaya po daron mahubad unya masabtan sa mga nananaw. Sige nya ikay mo kanta og in English. Ako'y mo kantag in English. Ako'y Binisaya. Oh, ang kakanta ni Padiraansan man niya, Padiraansan mo sa ning tandima. Sige kini. Sige. Kini bulingaw kita ni yati ron. It's not time to make a change. Just relax. Take it easy, you're still young, that's your fault. There's so much you have to know. O, katong linya ha, Bisaya ako no? Kamu ka Bisaya? Kamao. Tarong ba? Sige, tarong duyog. Kanang tarong hubad ha, tarong pagduyog. Tarongon. Dai natay, hay mas nanay, mga untag sinubang lagay. Ang lubot itong agianan sa utor. Ay, suda sa duyugan. Anay, bastos mo ito kataha. Di na bastos, uy. Binisaya nagtagalog. Hanap tayo laan sa tulag. Lagay, nga kanang lagay, butang man na. Ay, kunay, lain na ba ng lagay? Ibutang ang lagay Tagalog gani. Gisagol ni mo ang Tagalog ug ang Bisaya di ay. Mix na ron ang bagong henerasyon. Isari-sari ni mo ang mga lingwahe di ay sa Tagalog ug Bisaya. Mao dito kay unsa mo din ang lagay, unsa paggamit nimo na di ay. Kana ron, ibutang. Ibutang unsa man na? Lagay. Ibutang ilagay na siya. Lagay. Gamay ibutang. Gamay lagay. Kung dakog ibutang. Dakog lagay. Kung wa kay ibutang. Wa kay lagay. Ina di ang mga kombinasyon na. Ana na dinaron sagol-sagol. Sagol-sagol. Musa mo tug di kasabot atong mga audience na. Kasabot ta sila oy. Ano di makasabot? May sudan ko na, sudan Tagalog ako no. Sudan? Sudin. Kanon. Kanin. Usa tong sudan? Sudin. Ang kanon? Kanin? Kuan. Utan. Utan. Ayok mas pasa. Utan. Balik ta. Sa kanon. Kanin? Sudan? Sudin. Utan, be. Tagalog nga utan. Utan. Utanin. Gulay oy. Gulay. Ano imong uli sudisuro? Gulay mo lagi ka mao mo lagi ka. Daan pa ko nagduduha jud ko ng Tagalog oy. Maipit mo mo. Sig mabanta ni ate. Awa ni ba there is good and bad. There is good and bad. Kuan sa ta. Mo shout out sa ta sa itong mga followers bag-o lang. Sige. By the way, salamat kay no nya padung nami 1K nya among subscribers nya ang among viewers kay ni 23K na sa Mr. Suabe. I-shout out na mo ang mga nag-idol o nag-fan sa among video kadit sa mga guys ha. Shout out na kay shout out sa ta ha. Happy tra ba ta magkakubra? Mo subscribe pag inigdaghan. Salamat gyud sa mga followers no basin imbitaron ko nyo makahangyo pa mo. Kaning kapi na to nga walay handle na buak, may lista na ni katong social nga kuan, masudla na nigdili na kuan T5. Katong naay gunitanan aluminum na. Hindi na bisag i-itsa pa nimo di mabuak. Awa mo sa isod. Ayos sudli. Okay, shout out kay mi no. So una ni Jimwell Labadan, si James Loquero, Silvano Dama, and Montargo family, marag Tagalutupa ni Montargo family. Salamat kayo. Kani si Doc, my singer, wa ni kaila na to foreigner ni pero katawanan ko no kay kaginantahan mo ni nga ni send ko si GCash ambot lang kisang nabira yung nasindan. Sunod si Composo Vlog, Tamyo Bao, Fernando Barocan, Jason Buka, Antonio Lumbay, Arnel Pacheco, o Papa Jules from Asia. Daghang salamat sa pag-subscribe. So, kanang Pacheco, kanlauna ni Gross. Pacheco ni. Ang imong ex dre, naapod rin ni Kuan, ni comment, kano kay bisita-bisita na dito sa ila. Karon og nitan oro live ni ron dili. Live ni? Dili record. Dili ni live boy. Dili live. Kay karon ma-edit pa ni pwede pa magkabasayo pa ni God. Ayo. Kana nasipyat ta matadaan. Ito paminaw.